Nganong daghan ang nag-away mahitungod sa pagsimba sa adlaw Sabado ug adlaw Domingo. Anang kamatuoran mga kaigsuonan, sa katapusa mga adlaw ang sentro sa dakong away igsuon is mahitungod sa tong pagsimba. Kung ang imong pagsimba imo bang gipili ang pagtulunan nga iyas Ginoo o imo bang gipili ang pagtulunan nga iya lamang sa tao nga maong tradisyon. Ang Biblia igsuon nagsulti nga hinumduman mo ang adlaw ipapahulay sa pagbalaan niini. Usa ni nga adlaw? Ang ikapitong adlaw gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan sa Ginoo. Og ang mga tao igsuon nalimot nini. Mao nang naingon ang Dios sa Exodo 20 bersikulo 8 sa ikapat nga sugo nga hinumduman mo ang adlaw nga balaan aron paga simbahon nimo ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanang butangan niya niini. Karon igsuon daghang mga tawo naglibog nganong Sabado ang gitudlo sa Biblia ug nganong Domingo man ang atong namatan. Sumala pa sa historya igsuon tungod sa usa ka tawo nga si Constantino niadtong 321 AD iyang gibalaod ang Domingo nga mao ang adlaw nga pagsimba. So atong namatan mga kaigsunan, Domingo na tungod kay mao kini ang gitudlo ni Constantino. Nganong gitudlo niya mga kaigsunan? Tungod kay gusto ni Constantino nga tumpagon ang mga Kristohanon. Kay bisan unsaon nila igsuon pagpamatay sa mga Kristohanon sa panahon sa mga apostoles, martir kayo mga kaigsunan, dili mosibog sa ilang pagtuo. That's why mga kaigsunan, si Satan naningkamot nga iyang gubon ang atong relasyon dihas Ginoo og iyang tabunan ang kamatuoran nga naas Biblia. So karon mga kaigsunan, kinsa may imong pilion? Ang Dios nga nasa langit nagpakamatay kanimo, nagtubos kanimo, nga nagtawag kanimo, nga paningkamutan nato pagsulod sa maong kapahulayan nga diin ang Dios miundang siyang pagpamuhat og nining adlaw nagpanalangin siya, nagbalaan og nagpahulay. O kaha ang atong sundon ang tinudlo sa tao nga tradisyon mga kaigsunan nga diin igsuon nagrefer kini nga sa katapusang panahon nga mosunod dinhi mga kaigsunan pagalaglagon og pagasilutan sa Dios sa hukom. Pagpili kinabuhi o kamatayon.